dagat. Ligot sa dagat, baday, abi nagkat. Kapag kuha pag ilis Ay, mangita ko summer attire. O sabi na tayo, kami po. Ati para na yun. Oo. Kasunod ka itong diri, bags. O sige ka, kuha na. Sige, sige. Ito, kami. Lockdown na karon. Ha? COVID lockdown. Sir. Lockdown na karon, sir. Lockdown eh para na yung motor, sir. Eh, lockdown na karon. Yung mga ipadapin na yung mga motor kay basig maulbot ko niya akong import din karon. Sir, dapat malusot sir, kailan may nakainigong dagat, kapuro yung Adi lagi kay COVID karon. Summer meron, sir. Summer, COVID ibang kayo. Pagin mo yung mga maso, yung mga naong murag mas, pero wa mo nagmas. Hindi naman may kailangan nagmas, sir. Di lagi ipakita yung mga pas. Igang kayo, sir. Yung mga sus laina na oh. Oh, Ita ka di, sir. Baligan ako ni para sa mo. Magkikubin yung kauban, no? Ipadapin na lang yung mga motor guys, basig. Mo kakitaan niya ako. Wala lagi may COVID lagi, sir. Wala kami kabalo sa kanang concert nga na. Wala Wala kabalo sa protocol, sir. Di lagi. Balik mo nito kung di mo gusto nga ako na install yung motor. May nakailigong dagat, sir. Dito man sa yung tubig. Namay suba dito dito mo hala. Balik. Igang kay sir, ganahan may padagat, sir. Sama. Ayaon man ay mo ko sir. Muna pulos. Nanig, ana. Kaman. Kanira isa nga ni sir ay. Akong helmet nga may. Sir, Balik mo, dili lagi pwede lagi. Ang lang ko, sir. Balik ko, ramigid, sir. Balik na rin, me. Sir, magsabot ta, sir. Ako gunito. Up, sige dili. Bitayam na mga cellphone, sir. Ay mong card, sir. Kano po sir? Sir, sabot-saboton na pala, sir. Igang, okay, sir. Balik mo dito kay. Wala pag gulong-guloy, bura pa may gamay. Sir, ang oras mo, sir. Dili lagi pwede kay quarantine karon. Sir. Balik mo, balik. Balik lang ka. Balik mo, balik. Balik na lang ta. Kita mali. Mali. Balik na lang ta, balik. Kuan ba di ka na? Balik mo. Ano makalusot ta? Skarte ta sa natong may buhat ano ni. Ikaw nang kuan ikaw katong buta. Ibuta na lang ka. Ibuta ka. Kuyugan tamo, duha. Kaya ako, di mo Buta siya, buta. Buta siya, buta ko, butakal ka. Kan, hinabang. Mga ting hinabang. Sa hinabang, layuan, ludingan. Dili, ano lang ako, pag lusot. Agad na to. Ay, iya tayo sa isa ta para makalusot tayo mag-ipon ta. Di man ta palusot kay tulo man ta. Tulo, kita kay, di ko madamay, kay buta. Di man mo buta. Sige, ikaw mag-guide sa mo, ikaw mag-guide. Bitter na tamo. Para na may sige. Tatatat sinya na to ni Ken. Atong motor. Sige. Dili na. Ato na ibili na Dili tong mo na motor. ipadalon. Dili ato na ibalik atong motor dito. Ay backtight ta rin ipalala ay mabacktight ta rito. Bala ibilin ta na to motor manakayan igang nakayo kaligoon ako dagat. May isa na lagi ng buwang nga. Banta ng may pulos yung... Ana, paano ta tong motor kay mo balik na ni Sir Roy. Okay. Intag mamatay ka na. Ano nilagay mo kay nilagay ta karon pwede kay quarantine no. Kubit pagid na. Pagid mo mga maso. Balik kami, sir. Balik. Balik kami si Ano ito? Kamu mo inyong mga naon, napay mga plano. Mas COVID pa mo naong sir. Pagmas no. Mas hindi mo. Sir. Sinsin lagi tayo ni sir. Sama na. Ano sa tabi? Tinotel. Agoy, COVID na. Aray, dito gulong. Gulong laway. Ay, si sir. Ano? Tawag kiring dahil. Pagi, sir. Pagi. Ay na dito pagpitan na kay. Pagi, sir. Lagi. Agir sir. Lagi. Sir, lagi. Quarantine. Agir lagi kato. Agi lagi, me. COVID na oh. No, ibalik na. Balik na. Agi lagi, me. Agir na. COVID kadto tara gini. Kadto lalain na nakit na ako na. Sir, emergency lagi, sir. Di lagi pwede na ipakuan lagi kay Sir. Oh, kanawang na ako sir. Iba Ata ni sir. Ay, na manghilutay ato dito. Ipahilot na lang na. Zero payments. lusot lagi, me, sir. Di lagi sir. Nope. Di lagi pwede kay Sir, kalaro ka na patay na kagnaw mo. quarantine mo utak karon. Uloy kayo. Oh, murag COVID og naong laina oy. Saan man niyo, sir? Lainag naong ano. Batigag naong ano Ipabalik na dito na yung Di ba pwede mo lusot, sir? Dili pwede lagi. Amo na kung ipa-qualification. Dili lagi. Dili sige, balik na. Tabunin Saan mo lugar mo ni sir? Ilabi na naman sa tubig. Tabunin na nagsaging dito. Doon saging ikaw nako. Ipahilot ra na kay Sige, pwede. Hey, COVID na lagi na. Ito na. Batigag na kagnaw ni sir Roy. Sige, uli na lang naman. Uli na lang naman na eh. Ipahilot ra dito. Lainag naong nga. Bakla yoy.
Baklay. Di ba gyapon to kalusot ani bay? Grabe kay stricto man ni. Ito kay Saan man natin? Amay ani. abnormal maguro na nga Ang may ani. Magpangungo ka. Magpa-blind ta ba ka nang kuan para makaingon sila ba nga mata kabalo sa mga ulo. O ako din mag... Ana. Ikaw kuan ka. Bungol. Oh. Nya ko buta. Oh, parang Magpakuan-kuan ko. Ako nagbitbit sa imo. Mag-acting-acting ko ng mga kanang buta ko ay magkuan-kuan ta nga buta ko na siya bungol kung mag-istorya ta sa iya ha. Sing lingaw-lingawan para mga malibog sa para makalusot ta. Oh, sige. Sige plano ta sige. sige. Sige tato kay para di siya kadungog. Pag ito pulos ka ba tayo? Pero di min ha? Ano ka? Sige. Ako may istorya kay buta mo ko. Sige. Alas tingnan tani ang atong mga tirada ron. Oh, ingaw, amo ka. Ha? Unsay? Mo Tingnan na to. Unsay bagutot? Tingnan na to kung makalusot ta dito sige. Ha? Dito tingnan na to. Dito ra. Lohot. Dito ra. Dito. Unyang gabi Oo. Kawahaman mo. Ya, maan lang sila. Angin mi sila. Dili mo pwede mo lusot. Angin mi sila. Unsa man ni? Unsa man ni? Muna. Muna ni muna. Muta. Muna, gina. Kasi tarong nga turya. Muta. Ya, ikaw ito na. Ikaw ah. Ilagay pwede mo ko. Unsa to sir? Angin mi sila. Angin mi sila. Adi lang pwede kay quarantine karon niya isikyo pa gyud. Ani, bulan mo na hansa. Buntag ko. Lami. Unsa man ginay mo na ni? Lami. Tara. O di lagi pwede. Pre, andam na yung buwan na pre. Motor kay murag lusunon ni mga butahan eh. Lami. Ay lagi. Di lagi pwede mo. Di balik. Angin mi. Gabiin na ron. Lami. Ingang na ngayo. Si gabiin na. Ngo, buta. Unsa man ni? Bungol o unsa man ni? Amo na. Unsay ungol? Ay balik dito kay mga disable mo niya. Di mga disable mo niya. Quarantine karon disable. Unsay disable mo na ini mga animal. Unsa? Bawal lagi kay basig maligsan mo dampak. Unsay dampak? Dampak. Unsay dampak? Unsa? Unsay baba? Ha? Asang baba? Ni ba? Balik. Mo wala lang. Angin mo sir. Ha? Angin. Wa say ulo? Unsa? Unsay way ulo? Unsay dakong ulo bisig ikaw dakong Ay, ulo. ikaw, Bala mo dia basta di lagi pwede lagi. Ikaw dakong ulo sir. Ari lagi mo di. Unsa? Balik. Iya ta. Dili. Ano ikaw mo una dili. Ako una rin kamo. Sige, kami sa magbantay sa amin kung makalusot pag dili. Singa ako gito na ako ang katungkuan. Ngayon makay kami mong bayi. Anak siya. Sige. Anaan yun ang itlog. Kami, ato namin hulat ha. Sige. Sa motor. Tanaw niya mga diskarte kung mga tirada na okay ba? Sige. Sige. Oy, bes. Grabe gapahan ni mo, oy. Buto kinang lubot. Lubot ni mo gayot. Kanang chikwentron. Kagi, takay, kudlak. Pak, dako pagtutoy. Parang kay tanon nga na po sini nga tayaon. Ay, lubot pa. Pakpa. Gina. Paag buaya. Sige na kanit. Dili rami. Bot rami. Oh, dalagaw. Padong dire. Dagit gina ko meron ba? Ay ma'am, asa man ka ma'am? Hi sir, adlaw. Ama ka ma'am. Ano sir, pwede mo Ati lagi pwede ma'am kay secure ta karon ma'am, bawal mo kwan. Dili ka ani. Dili lagi ma'am. Dili ka na ani. Dili. Gutsun ba ka ni? Adi lagi ma'am kay Dili ka na ani. ay lagi dili lagi ma'am kay secure ta karon ma'am, ngapoy kay pamalo ni ta ko ma'am. Kani di ka ani. Kami nga gid. Kani. At dili ko na ma'am. Asa man ma'am? Gahit ano? Sir, pagi ako sir kay igang kayo. Ay pangulo ko. Covid. Maligo ko sa beach sir. Oh, siksik. Ni baklay ni mo na expressway man na. Kamo ko'y ban naghulat sa unahan. Bawal dia kay mga kuan na mabanggaan ka na sa mga high Ikid ka sir. Adili lagi. Uli inyo kay burikat ka. Uli ito kay dili ka O tanawa. Ganahan unta ko portahan magpuntik-puntik sa mana. Kagid. Ana. Ay uli. Sa ako kuan ba nang tirada o mga binayot wala gyapon ni hawa. Tingnan ko ng mga kauban ako bigay makalusot ba sa gabi. Ano mo balik ba ka? Wala ko kuan. Kay ako nang gigat-gatan katol pa kay ang lubot. Lagi imong ta nagisabunan daan imong tigol pods. Nang lotion or taka? Kamu na pod kay tingnan ko mga diskarte niyo makalusot mo. Kamu. Tingnan Kami na pod. Kamu sige tanaw Lusot lagi mi. Diara man manahan pod. Diaran po niyo. Plano na to sige. Di ka kaligo.
Kami na makaliguan eh, kumakalos. Kamo ra gid makaligo ani gid. Kani, master ba kayo ng acting? Silang. Sige, kamo sige. Kalusot gid. Wala ka, ikaw na balas mo ko. Kamo sa may diskarte ninyo. Alag asa ka mo dahil Flat among motor, flat. Lat. Mo. flat ang motor. Sige. Ay, dahil kung mo, kargani, pero flat po ba? Flat ang Flat ang akong ilong. Ay, Kung mo rin karga. ilong, dili ilong. O, saman mo. Ay. Kasama mo. Sir, flat mo ko na mo. Magpapulkit rami ano na Flat mo ko di mong ilong sir. Mong ilong. Familiar kayo mga kuwan. Ang pada ang motor. Ang motor ang ligid ay. Flat. Imong ilong ay, ang ilong ang ligid. Imong ilong sir, flat. Kasama na yung mga ilong. Dili, Mga sir. bulkito na ang motor. Kaya marag flat. Di nga kisunahan sir. Ang motor sir. Amara. Ang ligid dili ang motor. Kasi magpabulkit nga expressway naman na diha. Sa expressway ba nila? Na mo kay Adonis dira zero. Adonis vulcanizing shop pa na doon sir. Diha wala kuwan mo na diha expressway wala bulkitanan diha. Di lagi pwede. Naalagay sir. Di lagi pwede. Na mo kay Robinson dira zero. Purkitanan Robinson. Oh. Sa Robinson mo pabulkit. O eh. Sarado karon kay 1 minute na, tingtingon. Domingo karon sarado. Sige balik mo dito. Tingtingon mo ko dahil sir. Sarado lagi ito. Nakasulod. Tingtingon. Nya expressway. Sa lang ang paguli ani sir. Muli pa may ogpan. Dili. Surigao. Dito mo lockdown mo dire. Lockdown. Dili mo ko sir, kay mo. Oh, tanawa. Tanawa, plat. Oh, tanawa. Makatudlo sir. Ay, dira oh. Oh. White plat oh. White plat. Mura ra ba pug imong ilong di sir, di flat sir. Unsa man na. Ah, amo ka katudlo. Na. Sige, balik mo kay. Dili, lagi sir, dara Sir, dira ra sir. Oh, nya bawal pa gina kay. Adonis vulcanizing shop, dara da sir. Dira ra mo Lagi paguli. expressway lagi. Og wala sa Adonis sir, sa Robinson Pwede na vulcanizing lagi din. sir. Oh, tanawan yung mga naw. Way mga mas. Way mga mas yung mga naw. Sige, babalik mo ulit. Tabungan Ikaw lang mo sir. inong amas mo kinong naong sir. Sagwa mi mas. Ay, nga man kay. Bad breath. Sula, ano man na. Bad breath baka sir. Sige. Sige na mo balik mo kay. Bawal mo. Sir, katot lang lagi sir, magpapakit rami sir. Dili lagi. Isa man, pagawas ko na akong kuan Armalite. Boseng, andam na atong kuan dia big bike nga 1300cc. Ay, Sir, pagpamulkit. Andi lang paguli sir. di lagi kay di na flat. Ay, asam na? Flat na? Ah, mga katudlo sir. Dili lagi sir. Ang naman ni Dira, sir. dira naman na sa Tingtingon Street vulcanizing shop and Adonis and Big Shop. Di bawal lagi magkuan dia kay expressway na dia daghan may sakyanan mga gidya na mga damprak na mga kumong-kumong nya kamang-kamang ana. Saan man ang lugar na mo ni sir? Sakya na mo ni nga flat sir. Di lagi kay tanaw na mga nawin nyo. Flat. Okay, ron tayo mong ilong kay bulkit. Sige, balik mo dito kay bawal lagi mo kuan lagi kay kanang quarantine taro secure ta karon. Balik. Oh, tanawa. Balik mo to balik. Quarantine mong duha, quarantine kay mga batik imong mga naw. Napay inyo mga ilong, mga plat. Flat mo naong. Tumangin pa mo. Nya. May kay ang plano lagi nga direta magkuan kay wag kay nakalusot tanawa. Pagkan kay sila, wag nakalusot sila bisag isa. Mabungi, ana-ana lang mga kuan wag nakalusot. Hadlo ko sa ko kay na koy ani kahoy nga ngani. Sila kabalo nga master shooter kay ito. Wag sila di sila kalusot di na to sila production kay kuan karon kubid lang mga naong. Dapat di way makalusot. May malusot ron, gakdo na to. Panda na to mga kuan may 500cc na mga kuan na mga sakyanan. No? Sabi ko sa mga kuan sige lang dagan. Dire na tayo bulak ko na ni agor. Kan ta mo agi. Wag makaagi na lagi. Okay, masay nga to. Ay. Hadlok sila ni awang pusil nga din yung buto na dagan ganito taya. Oh, asaman mo? Magdadagan. Banda ang motor. So weird. So hello, what's up guys? Ayan, so salamat sa panonood guys. So bago tayo mag-end, shoutout ko muna aking mga channel member. At syempre sa aking bebe, Miss Lalay. Balang siya, Biners Vlog. Shoutout sa kabit. Shoutout na sa akong mga tate ko pang ruway na di ase. sponsor. Baka naman. shoutout nila para tinihan nila. Shoutout na sa Balaw Bogs. Longski, Bogski, Malski, Sherman. Tol, ayos tol. Kinagon, Sandara Gabua, Shoutout. Engineeros, Kinagon. Shoutout. Kung tanan-tanan nga mga kitane, o regard ko sa ilang ipang shoutout, and that's all for today.
Bye! Here comes the music. Boom, boom, boom.